Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulayap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka acupuncturist ang patay human gipusil sulod sa usa ka kanhi massage and spa center sa General Santos City. Sumala sa PNP, posibleng ang nakatransaksyon nga kliyente sa acupuncture sa biktima ang gituuhang sospek. Nakaalerto si Efren Mamak. Gideklarang dead on arrival sa ospital ang usa ka acupuncturist human kini gipusil sa sulod sa usa ka kanhi massage and spa center sa Kalina Street, Barangay Lagaw, General Santos City mag-alas 7 sa buntag adlong Lunes. Ang biktima giila nga si Ali Jejan Makalintal, kinsa kanhi freelance radio broadcaster sa General Santos City. Niadtong gigayuna, nakadungog og mga buto sa pusil ang ubang residente sa lugar. Pag-abri ng tindahan, tapos kalit lang may nadunggami na buto-buto. Tapos taod-taod nakita na ako tag-iya sa sa boarding house na nagasinggit na ngay pangitabang kay ang iyang kauban daw gipusil. Matud sa Police Station 3 sa General Santos City Police, tulo ka bala sa kalibre 45 nga pusil ang miigo sa biktima. Sumala sa PNP, nanangid matud pa ang maong biktima sa iyang higala nga tag-iya sa maong kanhi massage and spa center nga gamiton sa niini ang maong lugar alang sa iyang kliyente nga buot mo pailawom sa acupuncture. Diyang miabot ang iyang kliyente. Didto na nahitabo ang insidente. Busa gituhuan sa kapulisan nga posibleng ang katransaksyon sa biktima niadtong higayuna mao ang suspek. Nasa ka-transaction 6:30 AM. Siguro pagpaabot siguro sa iyang customers kasi diri siguro sa mag-lift up diri sa may Delimont Spa. Ang takay-balo pa kasi katong ka-transaction niya mo toy kuan siya kitman. Possible. Matud sa mga nakakita nga residente, riding in tandem matud pa ang mga suspek. Wala lang ako naklaro lang nawong kay may mga tabon manggod. Riding in tandem sila. Oh, duwa sila kabuok. Dili pa namo sure pero katong description manggod naka-backpack siya, naka-short, naka-bonnet o nakakalo. Ginasuta pa sa PNP kung dunay death threat nga nadawat ang biktima. Una ang krimen. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa suspect. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.